Bart. Oh. Punta. Kuna ron eh. Sa iyo pa kay Pag. Tataw ra na gamay. Samang koy. Nigabot na to sa sapa sa kampungag, kilom-kilom na. Isang taon kay. Ato ta relax ito. Naong tas talipat pa. Ato noon ta mga on dito. Ano ta mga on diri? Hindi lang nga lang noon ta dito. Sana nga madto ta dito. Busog na tadaan. Lagi pero ngako lang ba nga hayag-hayag pa ta dito balag adto ta mag-relax-relax sa dito. Lisod di kang daan diya. Dagang tuod. Ay, na na magilong ang mo biha. Ang damo lang to. Sa ako. Nang busog na ta. Di ka nito nga. Upak mo gani. Pop no. Kung ba nga? Dili ko ba? Ah, di lang ko uniforme yung madto ta dito. Kamu tagkailan mag-uniforme ka? Ila naman ta. Naong din. Tinughong sa tiyan. Ay, oh. Mustan ka diha? Sanay paminaw ni mas lawas. Ya, maluyahan lang gyapon. Wala nga ko makatuman sa mga trabaho. So, pagkatiman nimo, nagluya man ka. Malagi. Nya, unsa man, ugma. Mga to taglungsod, magpakonsulta ta. Kaya lang. Di, tanaw naman ko sa doktor. Mantay klaro oy. Sige, klaro. Klaro kaya to. Ikistor na ako akong doktor. Na masakit na ako kasing-kasing niya. Maglisod ko. Ginawa. Di mas may mong gutang mo ato taglaing doktor aron may bawon gyud kun unsa gyud na. Kusa na naman kwarta. Sagyan lang ko namatay ko. Tapos lamang wala na nagmahal. Ayaw matay eh. Uy. Naunsa ka? Uy. Naunsa ka uy? I love you. Naunsa na kay love you, love you din ha bisag gi. Naglinis, naglisod na ginhawa. Ginawa lagi sa sakit. Eh, sakit sakit ng dugan. Ay, basig ipanuot ra ni oy. Matugog agod maghukas-hukas ka man. Dali. Eh, sagdi lang. Ah, dali bi, dali bi. Adto dito sa taas katuog bi. Ay, ay, Ito ay. pahuway, dali. Ayaw pagpabugat. Bugat ka nim uoy. Aray. Aray, di. Hinig na og nimong tiil. Sama, nalipong ka? Ha? Sige na. Pagtarong. Lipong yung O sige, akong preparahan tong igdaan yung kabalinan. Di na pagsigyaw-yaw ko nga. Salimuang naman ka, oy. Sige na, sige na. Pagtarong, dali. Sunod, dali. Ha? Uy! Sakto nga pag-abutan ko part. Nga, asam tam tunga ani. Skugon. Kita ka ng bukira. Inigdulong na to diha. Uwak na na. Ayo, anak ko to. Ah, sige, sige, sige. Sunang gamay god. Pagpa, litilit lang ta, pero way makabantay na to. Doon na pagikahayag pag-abot ato to part. Muksok sa tam, nago sa ta. Kinigabot sa gabion. Usa tam dasmag. Ang mayo na, mayo na, sige, sige. Pero Dahil- way bantay na to. Basta. Ay, lingkod, lingkod, lingkod. Ako, nagtuo gyud ko. Doon ay mga taong nagunahon na maghatag sa atong kagubot, sa atong lugar. Busa kita, iya ta din eh, magtinabangay ta. Oh, tinabangay kita. Tinabangay kita. Ngang. Mangandam gyud ta. Kay lisod kay palandungon nga sila magpadayon lang maghatag og kagubot ning lugar. Ah. Oh, kita oy, ato ginasumpuon. Di na nato sa padahanon oy. Ha, nga. Asa man na to sila tuwa? Ayo, ayo, di lang nato adtoon. Eh kami si Simon, nagtuo gyud mi nga katong mga tawhana mobalik na to sa ato. Bitaw, bitaw. Unya din na nato sila lugakan ha. Ato gyud na sila tinuton. Oh, hugta na to. Di ta mo lugak-lugak ato Ito yung tinuron. Kana sakto gyud na. Sa tanang higayon, ato gyud ang pagabantayan ha. Labi na ini kagabi eh. Kana. Magtukaw kita, magtukaw kita. Mangandam kita. Oh, pero kang Ikaw, ay, ayaw sige duka-duka ha. oh. Dili ko magduka-duka oy. Para duka na ba kay ni siya? Kay kung musong sila nato ni kagabi eh, aw, pabor ta kay atang naman ta. Oh, kana. O ganing ingon ako ninyo, Boy Scout is always ready. Yes, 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 yes. Maghugpong kita. Oh, no, Oh, tama na yung pinaka-importante. no return, no retreat. No surrender. Oh, ta, maghugpong No kita. ID, no entry. Mao nga kita. Sugod karon, mga alas 6 sa gabi eh, magpatrolya ta. Hangtod na na sa alas 12 in the midnight, okay? Okay, okay, okay. I always agree. Wow. Pero, Ah, di lang ta magkatag ha? Uy, magpundok lang ta. dili. We need to scatter our force para atong makuha ta ng area diri. Oh, Magkatag. come on. Kinahanglan magkatag ta, magkatag gyud ta. Katagid anay. Pero, Katag marag hangyo lang ko ninyo. Unsa man? Di lang ko mapatrolya ako ra usa, uy. Kay makasugat siya kung agta. Na. Mura. Mahalo sa tirong. Madlok yung taong kumun, uy. Sorry kuyugon ta ni. Ini kagabi inoy dimit, adto ta dito sa inyo magabot. Nya atong sabutan kung unsay angay natong sabutan. Sige, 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 uy. Pabuton ta mo dito sa amo. Pagtuon niya ti Diber ko. Lami mo kakugos kakusog. Oy, dimit. Dumibiya, parinti mo. Kalimti na parinti! Way parinti! Hoy! Ba di oy? Wata mo ani para maglabing-labing ha. Okay. Kini ato atong labanan ang atong yutang natawhan. Yes! Yes! Gusto na ko ining grupo ha. Ah, Ha, maghugpong ta. hugpong. Okay! Ug magbuhat og moto. Moto, unsay moto? Unsay moto? We are not perfect, but at least we are not fake. Okay! Okay! That is good motto. Og timanin ninyo. What's your thoughts? They become words. And what your words, they become action. I thought it. And what's your action? They become destiny, and destiny is not a matter of chance, but is a matter of choice. Yes! Labanan ang atong atungod! Yes! Mabuhay! Magugong na tanan! Okay. Action! Sakto na ron, Roda. Ayo, ayo, ayo sa. Karon ta tawag. Nya. Bilang ta magdungan? Oo. Mo man atong sabutan. Mugbuwag taron di ta mamantikdan. Sige. Pagkato ko nimo, ikaw may nasuwito diri. Di kita mulakaw pa di pangitngit. Klaro kay basta makita anda diri, gubot gini. Kung tataw lakaw ko. Una ko nimo. Sunod ba pa ta? Nya. Kita na ilawan ko ano. Duro ang tatong gatiman karon sa mga kanding. Ah, sige Bart. Sunod ra gyud ko nimo ha. Pila kilometro distansya na ko ani? Oo na to. Estimate lang nga dili po kay kalayo nako Bart. Nya, una ka mamag, wata akong sinyas ah. Oo, ligsigan ako sa lighter para mao na kay mano. Mag-aksyon kay kagubot, usa pa ka mga mangga mo. Nya, asa mo ka mo? Sangko. Atong punuan dito sa kahoy ba? Ato ko tumaniid. Munaog tong batanon. Usa na to hamagan. Pero ay, di patakal yung dasmag yun. Wata gyud akong sinyas. Ah, sige, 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 sige. Na, tara ka. Ampingan. Magsugod na tag patrolya karong orasa ha. Hangtod alas 12 o di ba alaunas kadlawon. Okay mo ana? Okay, okay, okay. Kaya magbantay kita ninyo ha. Magbantay kita ninyo. Ang uban adto mo sa mohon. Nya diretso dahil mo atong sapa nga may tubig. Ha? Oo. Ah, kinahanglan na listo gyud ta. Listo kita. Oo. Sige, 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 sige. Okay, okay. Okay. Ya, sugod na ta. Di kini si Laklak, babae man eh. Muuban ka lak? Uban ko eh. Oy, Uban ko tay. kana si Laklak, ari na nato. Kay nay bana anak pulang kay nako, kaputot lang tayo. Katikungkong to iyang bagong balay. Ya, mayo na to nas matter na to da. Na, Bon, kasustener ka ni? Oh, gusto si Niroy. Gusto? Kasustener ba ka? Padala nagbunal oy. Kaya na na ako eh. Bisan ka to. Wala ni mo Gusto Sunday bitaw lang ka ha. Okay ra nimo gid ha. Oh, okay ra lagi na ha, okay ra na. oh. Liwat na nako. Ah, sige, sige, sige. Pakaigo naman siguro. Oh, bueno, bueno. Ah. No. Ah, Biano, ikaw may leader la ha. Oh. Kini si Budoy. Oh. Nya si Role, asa may Role? Kuya ko sa gingon ni Simon, katong gingon ni Simon. Kami ano gimini mo sabot mi ta. Bon, koyo kita. Niya, waday dalon si tatay. Wakay dalon tay. Okay ra na nga, way da. Kailan na luwag? Sari kong kumo. Ni tar tagbato na diha. Taga igluwag ko. Ibunal. Oh. Wala kay way mo, way mo to. Naharap naman kay da. Koyo kita, hindi kita magpuon do ha. Ayo, adto lang taagis luyo. Latindira ba ha? Ako lay bahala nila bon. Nya, adto kita sa ilang kuan ha. Noidensyo dapit. Kay malagmit, mobalik gito mga kawatan dito. Isagasa. Ay, sa paminaw sa paminaw sa. Inig ka alas 12 sa kadlawon. Adto ta dito mag-abot sa may kamalig, okay? Ya, libre na snacks ana kay. Okay ra na. Oy. Sige, hangtod sa launa. Basta adto ta dito mag-abot sa kamalig. Okay. Sige, sige. Okay, Sige, sige. sige, mag-usa ta. Ay, ay, one to eh. Unsa man lang doy? Nay tao? Ha? Wa man eh. Iwa kig maayo. Ano sa sa kapinsyo? Ibalong man ka. Gilantan man ka ka. Balik dito ka. Akong tanaw kasi may mga muklo diha. Ay sus, gilantan man ka kapaway ra ka dito kasi nagdaanan ko. Mura sa kag Na makasusin. makasustinin mo ng killer niya. Ha? Paway ra man ka dito. Tanaw to, Andoy. Tanaw. Come on. Na? Na? Oy, ay, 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 pa dito. Diyan lang, diyan lang. Tanaw, wa makita ko diha. Wa man tay. Sige na, dili dili, oo, dili. Ako, ako. Sus, ay, ang pagkasiya. Ay, tao, nay tao. Ay, na, lagi ka no. Ay, ito na tao eh. Tao lagi na. Mura di mo na tao eh. Tao lagi na tay. Lain kay ugoy magpadusuri-suri gabi eh. Tao na. O tao lagi na. Tao na. Na nagikipusin. Ang bago-bago. Na nagikipusin. Ay, sabot ni ato ni. Nagharap ko sila. Kaya lagi na. Ikaw lagi na. Ay, ay, ay. Usila mo, usila. Ay, ay, sa ay sa magsaba kay di mat mati matarong ako. Sila na yun. Di lagi matarong ako sa Kaya ni mo eh. Tubilan yun eh. Sa ko sa ko bibi ako to save eh. Gusto mo ni tao dito. Ay, ikaw tabang. Ikaw tabang. Bahala na siya. Tama ni Waga. Ako na labi. Dali na yun oy. Ano naman to? Ano naman to? Wapas ako nimo. Na may nasaba dito. Wa ta ka mo ang. Giwa kan may mga akong sinyas. Wa na lang ko mo paabot sa mong sinyas part. Mura maglagubot dito. Mao ni apas ko. Ay, palpag sa tayo ni. Naunsa nga gitirahan man lang ko. Naunsa ka diya, bayot na ka. Mangikap man ka. Sabot, hindi, wa ka maigo. Gamay lang kay kuwang. Magay na kalihay ko. Disgrasya ta karon. Nalagi. Ay, tanay. Mauli ta. Wa tay mahimuan eh. Daan ko lagi ko. Ngandam gid siya nga. Ngandam siya. Malas ng gabi na.